حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود cute gid sa kuwang gitanaw oy Hamud Habibi Hamud Habibi Hamud bag-o na pud nga trending sa chuchu bay mao day ni pulis sa tung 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 sahur balik na pud kog tanaw be Bibi Hamud Hamud Habibi Hamud Hamud Habibi Hamud Hamud Habibi Hamud Wala! Gigutom siguro niya kung Hamud Habibi ba? Kay naaman siya sa supermarket. Nagpalit og pagkaon. Daghan pa juga siya gikaon no? Sugbosog yun ni siya ba? Samot ka buto niyang tiyan ba? Gwapo magkita ko nakitaan ganiha ba? Nagdula-dula sila. Murag nagdakpanay. Pero ginukdanay. Unya! Og madakpan ni Hamud Habibi. Patira niyang ulo. Ndaw? Pangitaon daw na ako to nga dula. Asa man to nga video ni Hamud Habibi ha? Katong magdula-dula sila sa maze? Pidaw, pangitao na ako. Kay kato akong tanawon. Ay! Di ara! حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي Hala! Dagan yun! Gokdon juga nga! Tuwara! Agoy! Hala! Dagan yun! Dakpan juga ni Hamud Habibi ron! Haud ba kayo na mudagan? Usog kayo mudagan na! Sige! Hala! Napoy Hamud Habibi nga na naghilak bay! Hala! Dagan! Hala! Napoy Bibi nga Hamud Habibi bay! حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي Fire in the hole! حمود حبيبي حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي Nice. Fire in the hole! Hala! Bata! Hala! Nabutan yun siya! Pildi kita ni Hamud Habibi! Baby حمود Hala! Nanak yun! Agoy! Pildi yun siya ni Hamud Habibi! Gwapuan! Gidani ako ang gitanaw! Oy! Hamud Habibi nga maze bay! Dula-dula! Ginukdanay! Gwapo siguro unta nino nga na ako'y kadula pud ani! Maginukdanay me! Tapos! Ako si Hamud Habibi! Ako magukod sa mga bata! Tapos! Mag-inana ko! Mag-inana! Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hamud! Ingawag yun na ako, ay! Happy jud kayo ko! Kay na ako'y cellphone, plus sige na kong tanaw og akong paborito nga Hamud Habibi! Balik na kong tanaw, be! Hamud Habibi! Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hala, nagunsa man na siya diha, bay. Sige rag katawa, bay. Bisag siya Raisa. Naunsa ka na siya, bay. Ay, naaday sa gitanaw, bay. Naasay tilpon. Kinsa ka ng tilpon niyang gigamit, bay. Nawala man na siya tilpon na itong niagi. Barko-barko na may dulaan, ana. Saan man na yan sa gitanaw? Sige rag katawa, oh. Hamud! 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 Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hamud! Hamud Habibi! Hamud! Ha? Say, Hamud? Hamud Habibi? Unsa man na? Siusayaw siya, bay. Unsa man doon ang tanaw niya, Hamud Habibi? Bidaw, manguntahan na daw ko. Uy! Hamud Habibi! Ay! Naunsa day ka? Anaw nimo? Eh di na-practice ko sa action ni Hamud Habibi! Saan na Hamud Habibi? Kinsa man na? Wala ka ila! Wala may tilpon! Si Hamud Habibi, katunang naka-green. Tapos, dakog tiyan. Kay kusog man siya mo dagan! Tapos, ug maapir ka sa iyang dula, dili lang ka magpaapas. Kay ug maabsan ka niya, unsaon ka niya? Patiran! Ala, isog di ka na si Hamud Habibi? Dili lang kay isog, mahadlok jud ka niya. Dula ba yana? Hala, dula day na? Oh, dula! Hamud Habibi Maze Challenge! Ala, murag nindot na bay. Patanawa daw ko. Nga, dili ko! Miko na ita! Mag-amigo na lang kung tagod para magdula ta ba? Miss Challenge! Amigo, gyapon! Atong niage, pasig nakalimot ka! Pirmir na magani ni mo gubon akong
Dili na lagi ron. Sorry na. Oo. Kat! Matiag yung naungoy! Tanawa na lang kung kuhaan ng amod abibi god. Kay wala pa dyan ko kita na. Okay, sige! Pero na ako'y kondisyon! Human ni mong tanaw ha! Magdula ta! Sundugon na to ang dula ni Amod Habibe! Ako si Amod Habibe! Tapos ikaw to magdagandagan! Bukoron ti ka! Unya og maabsan ti ka! Patiran ti ka! Sige, sige. Murag nindot kayo na. Oh! Ikaw si tanaw oh! Para makabalo ka sa dula ni Amod Habibe! Sige, sige. Ang bibe. Bidaw? Asa man ani daw? حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حبيبي حمود حمود حبيبي O, di ba? Gwapo kay sa Amod Habibe no? Cute kayo! Hala, bitaw. Cute kay si amod abibi. Sige, diriya sa kabata ha! Kay magkuha kong kostyum para masundog na ko si Hamod Habibe! Hulat ng kadiriya ha! Hamod Habibe, Hamod! Hamod Habibe, Hamod! Hamod Habibe, Hamod! Uto-uto gid oh. Nagtuogid sa ganahan ko ni amod abibi. Kapangit ane. Kini akong gusto. Ako ni kwaon. Lakaw na ko bi. Kay basig mabalik na to ba? Kwaon niya nagbalik. Hamod Habibe, Hamod! Hamod Habibe,